showbiz! Agoy, nakulatahan Idol Boyki og na black eye yun. Kining sikat nga actress Idol Boyki. Pero iyang giklaro Idol Boyki nga kining maong black eye nakuha ni niya sa iyang anak apan aksidente lamang ang tanan. Atong i-reveal sa Idol Kenny wanay lain pa ang sikat nga actress, sexy actress, sexy mama. Wanay lain pa kundi si Solenn Heussaff mga idol. Sumapa ni ini gipagawa si niya ayang hulagwa Idol Boyki mura gid di basta-basta nga black eye Boyki kay portig yung pagkalagumas iyang mata. Sumapa gid niya nga kana nga bunga kadto sa ilang paglingaw-lingaw sa iyahang anak na si Maylis Idol Boyki sa dihang na headbutt siya. Aksidente siya nga naigo sa ulo sa iyahang bata Idol Boyki. Kay mo na magitaon sa nikalihok ang mga bata kung dili magsiaw, dili magkiat imuhang bata makuyawan ka. Kay possible Idol Boyki unsa man adunay mga balatian sa lawas, dayayay no. So kani siya Idol Boyki gihimugatan pod kani magud si Solenn og kanang iyang bana nga si Nico kay bao na magita kung unsa ni sila ka kana bitaw nga ka-expressive sa social media Idol Boyki. Iya jung giklaro ngadto nga kini yung pagka-inahan, motherhood daghan kuno kay kumbaga agian kay tungod lagi sa kanang kakiat sa mga bata, sa pagtubo sa mga bata. Pero sumapa niya nakurat na lang siya sa dihang nagduwa-duwa sila Idol Boyki nga na headbutt siya sa iyang anak hinungdan nga nagka-purplish bruise iyahang mata Idol Boyki. Mo nang giklaro pud niya nga this is no biggie, dili kini dakong problema silang pamilya Idol Boyki. Ang iyaha problema lang siyang karera kay syempre nabiya siya mga project Idol Boyki but of course with the right makeup makonceal ra magyud na siya no. So suma palagi niya next time matulog na siya nga with a helmet tungod sa maong panghitabo pasiaw pa sa maong actress.